sublik ati sukli ni Bakay. Oh, bak, alpasain. Nagmati ko lambo na ati mulamon. Siya, kaumpi ka kulambok. Ati mulam, mahal na mahal mo ya. Oo. Di kayo mo sikat imulak kita ta da kulambog. Di Di kanam ulat ti daga. Di kalinak. Yun ang taniman nyo. Nagpiyati man yun muna eh. Sigurado ato yan. Malpasing. Balintag live yun, kagkakwartata. Oh, sige. Ano ko deliver ko no kan. Nugap apura ke Timano. I-drive ko ro kay motor mo. Mura na bid dita ta lajistan. Sige, sige. Ta linisak pa lagi ito inay. Kalunipin ko pa ito bulbulaw. Atain. Okay, kabel bang. Kano makalakot ang nasapa. Kukwak piti bulong natin eh, makasugat. Lalay nga mag-live selling ata do ti malakonta. Ay. Urno si makita kon tati lamang dampot taon. Ito natin na eh. Pero kaya di perdina, tanong ko, madita ma-reject ya? Uy, ini kati magadi pangit. Ito natay nga bulong. Tanong solid mo't nga makagatang ti mulmula magijay ko. Yun no. Ag-mine. Doon nga tao viewers ta. Baka si kami mainda ba? Ay, madi mabalinaan ng for sale. Oo. Sige. Oh, ato na inugyan ako. Ata, oy, oregano. Play kita lang. Share ko pa ito ako. Ay, dati mga bubuyan, balinatan. Sige. Pa-share po ng live natin mga madam. Kami po ay magla-live selling ng halaman. Halamang gamot. Ang tawag dyan ay oregano. Naga na to eh? Oregano. Oo, pamain na po, oregano. No, dati asawa yung aguy-uyay, gagaputi arak, atoy, ipainom nyo, mabalin na to eh. Pamain na lang po, oregano. Oregano, number 1 ata, number 1. Free delivery po. Dito lang sa Victoria. Tano di sa baling nga ilay, madi mabalin, tajag deliver, baka mapukaw. Apo yung Ay, magic eh. data sidig lang. Oy, main ka nun ni Madam Moeb. O sige ma'am, kuwan lang po ito. Kanino ata? Ma'am Web? Wait. Ate, ikuha ko ng lista to yan. 25 pesos lang po ito. Okay na na. Oo, nilasin tato yan. Oregano, mine. Ito, yagi na alan. Ate mo na eh. O sige, sigamit ako. Oh, ito. Bonsai nga inyog. Paggapo pa sigurado di bang bansa. Bunga na, kasanungay. Pagkamay nyo ato yun na eh. Manmano ato yun eh, manuda. 2, 4, 6. Inem. Mabalin mo nga ko ha. Bandel, mabalin. Mano tila ko midtoy? 150. 150 may isa? Ngay. 2, 4, 6 times 6. O, time is 6 po yan. 6 na piraso. Bawal po yung isang piraso lang para magkakasama. Minsanan lang. Oo. Tsaka na po yung bunga. Pag namulalak na. Hindi, nagloko magic kong kumintin ni. Muna na. Nagangrag na anjo din sa magdigdig ko sa nagloko na. Hindi ka kumamainag. Baka si Kapit eh, kwa, imulak. Abay, apay mata viewers tayo. Madi amay Joke lang, nila tata. joke. Dapat na simpit karat tao rin na magbagata. Baling nga Oh, kita matapok ang nalo dato yan. Teka lang. Sanay danagmain. Joy. Joy. Oo. Pito ka numay. Ano atang piraso yan? Inam. 2, 4, 6. Pangpito. Madam Joy, 6 lang po. Pangpito ka na. Main ko na yan. Wow! Send ko na lang address ko. Sige Okay, po, okay. ma'am. Kape, ma'am, kape. Kape. Salamat po sa pagmain. 2, 4, 6. Kay Ma'am Joy to, Ma'am Joy. Itong mini book. Mini book. Ano ko nga ba, 150, 150, 300, 600.
900. Huy. Ate ngayon ay. Sanga. Sanga pa lang. Di mo Madi, mo madi ata. Ko kata, papadakilik pa yata. Oo, nanginan to ate eh. Nangina. Oh, ate na. Code name. Ano to? Sit. Tsaka mo nagan na to. Damasarang. Oh, basta. Ate na paso nga ngangir-ngir kung nayo. Pamain na lang po. Bagsak presyo na to. Sara. 50 na lang. 50. Oh. Kita man. Danay nangalan. Dan nagmainay. Ma'am Catherine. Oh. Catherine. Madikay lakwan na dyan. Madikay lakwan na dyan. Okay, madali, sabalik. Kami mabalim mahit. Dapat kung ano sinutag man itid mo latta. Sino po magdi-deliver kayo po ba? Ay, si Anjo po, hindi ako. Madi nagbaka no matras damot tayo. No saktig din Oh, ito ba? po, code name. Okay. Sige po ma'am, salamat po, yours na to. Bahala kang tulad tagimulat. What? Ay, masan na kami pasod. Tapi na partner natin ba? Uy, nakuha nyo? Gala ko kami, gararamit kami ng kwartan. Naka-live kayo ah. Hindi ka mabalim mo. Live selling. Eh, sige suklim. Nakapasada kan? Uy, mayat. Sure kaya yung 500 mo. Dama ka, isturbo ka na yung Bigoso kami. Oh, ito yun madam. Manyor. Manyor. Alain yun. 70% takinwang, 70% taip. Taki noang. Wait na, ano ko, healthy aji ko aji masitas. O, kulatan. Pre-bonus minatan na gadi nag-order. Ay, katawa pa yun. Kulatan na. Katawa da mo yun. Ate, ani kumati kayo yung lako yun eh. Umbrong na, isang braid. Mo si kamangalatan pala na. Humot yung balay ko. Ito, ipabulong pa yan. Tanong na yun. Oh, nangina ka. Babayadan dalas mga pulo ata. Ate na pang final tato yun na talaga ate ti sapsapulan da. Endanger dati nga mahalaman na. Main baak kung kuna naman. Bawal ni baak. Bakit mo na eh? Duda na eh. Butang. Main baak. Ate nyo nagan na di kasi baak mangula. Nanaga natin. Tsaka mo? Red leaves plus green leaves Wait. equals halaman. Siyempre. Pamain mo na. Main nyo ato yan. Kuala ato yan. 350. Ate di pinakapita sa mula ni baak. 350. Pre-delivery. Pre-delivery ka naman. Kasi ano itubo ko. Katungtong yung ton ha. Mga lang kami basitin or panggas lang kung namno ka. Gaduboy-boy yan eh. Palanong ko na pas Ay, sakto. Oy. May tricycle na. Sika lagi deliver amin ng palanay. Tarkilanda ka. Oh, nabali na ah. O di aji interes na lang na. Aji pabulot mo. Oh, mawan titubo na di. Pero patubo ka pira ni baka dyan at tay. Siyempre, binulot mo, adimiti, kuhanan, sukat nan. Oy, business na gardata oy. Siguro. Tipid kami, basta tanog kakortaman ng Joe. Oy. Oh, sige. Isa kita damdamamin na gito yan ah. At yun eh, main yun. Anib ti kamat atoy. Antikimat. Woy. Ato ni, amukha ti nga halaman. Anib ti kimat. Kata lang nakang tigas dyan. Di kayo maanip ti kimat. Ate may sama eh. Anip ti kurinted da. Agad di babaero. Kinalakero nga asawa yaw. Ikabil yun sa angwa atoy. Kumakas sige asawa da. Sday. Woy. Atoy, main yaw. Ni, ato kayo mamuna nga halaman ni pala. ah. Lalaing kaya maglawa. Ano, glamo lang tamo. Oo. Nay. Inyakin pala nito na yan. Ang gag-deliveran, tanong pa. Sarating sa pala ti online selling. Itong minsan tumanoy, tanong makatubo pa gito na, duma. Ikan, i-deliver ta gito yun na. Nga, matingan yun. Kasamsampot ko palang palisin na malin. Ataning unay nyo, 900 atan din, mga piraso. Ata? Talaka ah. Kaya gintiin. Sayang nga niya. Sayang. Tapos sublianan nyo pa yung dumanga naman, mamamisa ng deliver na. Hello po, deliver na namin po. Ito na ma'am, yung order nyong mininyog. On the way na po. O sige po, stop na po ang live selling madam. Setat ko na lang po kayo na yung order nyo is on the way na po. So, next time ulit po madam.